2 nga bata nga adunay autism. Hikabiliban ang talento sa pagkanta. Samtang sugbuanong chikiting nga nakabase na sa New York City, inanay nga mikulit siyang pangalan sa Broadway musical. Atong ilailaho ng mga batang bisdak, pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Sa bawat tindig ng puso na bahagi Daghan na nakadaig sa daw sama sa anghel nga tingog niining cute nga bata gikan sa Southern Leyte. Ang bata sa video mao si Simon Respecia, 3 anyos, taga Macrohon, kinsa gihulagway sa inahan nga adunay autism. Apan bisan pa man sa iyang kondisyon, dali siyang makatimaan sa lyrics, lakip na ang tono sa maong kanta. Dugang sa iyang inahan nga nahimong pampakalma ang musika alang ni Simon sa higayon nga magtantrum kini. May music man ang pakalma kay grabe man ni magtantrum. So kung may music mo kalma nya basta na yung madungog nga mga song nga bag-o sa paminaw or labi na ko mga love song. Gana na balik-balik mga 3 times nakuha na nakamao na. Ilang nabantayan nga kantigo mo kanta si Simon dihang siyam kabuan pa lang kini og niadto lang Pebrero gikumpirmar sa ilang doktor nga adunay autism ang bata. 76 trombones hit the counterpoint while 110 cornets blazed away. Samtang milanog sab ang pangalan nining sugbuanong chikiting sa Broadway musical didto sa New York City sa Estados Unidos. Siya si Kayla Terwell, 11 anyos, kansang inahan gikan sa Talisay City, Cebu. Nakauban ni Kayla ang mga sikat nga Broadway musical performers nga sila Australian actor Hugh Jackman ug ang inilang American actress nga si Sutton Foster sa The Music Man in Broadway. Ning bag-ohay lang, lakip siya sa mga ni-perform sa ika-75th Annual Tony Awards. Minsahe ni Kayla ngadto sa mga nangandoy ilabi na sa mga mahiligon sa Broadway musical. I would say to work towards it and to commit because eventually it'll come. If I can do it, you can too. Kauban si Clarence Gabutin, ako si Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.